Tama ni uy. Mami! Mami! Naunsa naman pud ni bataan eh. Ipalit ka naman ta nako og balon. Unsa naman pud gitawag-tawag sa kuha? Maria, unsa man? Sa gyapon, anawa ko ning balon nga gipalit nimo sa kuha o tagdos ra man ni. Lisod pa kayo pamuruton. Inanta kang palitin ko atong balon nga dinosaur kung dili ka tong Hello Kitty. Kung dili ka tong Superman, kanito gipalit. Ngano mapapalit pa man kag dragon nga balon nga naman kay dulaan nga dinosaur dire? Ako nihatag siya habi. Ginan bitong papalit ko atong dinosaur kung dili ka tong Hello Kitty. Pila ra man ang 100 good. Wala jud ko Sa palit. pila na 100, kada ko na to gasto kagabi eh. Usahay ka mo sa kayo mga rides. Oh, hala! May nga ba dyan kasog daw kayo kung nakasakay og rides? Isa ra ko ba kung nasakyan? Ikaw, mga ganimid ako kay gasto kay pati ni mong kaon, nagkuwek-kuwek, nabula-bula pa dyan baba. Ang sarang ipagkaon sa baseball. Tago-tago pa dyan dito sa motor. Kaya dulaan mo na dinosaur ka oh. Dili ko anong dinosaur ka to. Kasi Titi Bird oh. Tamo na ba? Ayong nang. Ayaw ka bala ka Maria kay magpa-release ko karon sa akong arawan karong alauna. Imbis sunod si Mana pa ko magpa-release, nya nakahiram ko kwarta pang optional kang jik-jik, ngutong karon na lang ko magpa-release. Gahinan ko na imong dulaan nga gusto nimong paliton. Untay bitaw. Karon, agtulog ko sa mansyon nila sa Murita. Kaya ako na po siyang paibugon. Ani akong bagong dulaan na balon na dinosaur. Kay kabalo ba dyan ko ato senyorita? Pag makita to siya bagong dulaan, dali ra ka to siya maibog. Bantay ka karon sa kuha senyorita. Kasi man ako. Saan na yung gidala? Kanta-kanta pa si Tisi Umar ang ngayon. Oy, senyorita! Kita kanya kong dala. Mao ni ang balon na dinosaur. Gipalit ni kuya. Uy! Unsa man imong dala? Balon na bratuhon? Baratuhon bitaw Tisoy, og ipabuto ko ni Simong Naong. Excuse me, palitan intaon ko ni Mami ang anaon niya. Palitan ka? Palitan ka, ani? Wala na tayo na maligya. Kay last na gabi eh. Oh, dinosaur. Ibog ka, ani. Hala, last na lang daw kagabi eh. But-but ni mo Tisoy, napaintaon no, ingon si Mami. Di ka mo to? Ayaw! Ako nang tutuyukan si senyorita B, kaya akong paibugog tama na ni akong dinosaur. Oh, ano ni Dol nakakakuha? Ay, dinosaur si senyorita. Ayaw Tisoy, bakit ka na malipong ko? Unsa man? Banta mo sa gawas. Murag naa na pud si Tisoy ay nanungog na pud ka Maria. Bantay na kang bata. Tisoy! Undangan na imo si Panungog ha, bantay ka sa kuwaron! Mami, si Tisoy oh, si Panungog. Ikaw Tisoy ba kadaanin na lang dyan nimo sungugon nimo si Maria. Karon ka. Wala rin na, oy! Babay, senyorita, pangit, mulay dinosaur. Pangit di ay ha.